sa yung topi. Kuha na yung mas. Mas buka. Buhok. Pagmas, pot ikaw pagmas? Ha? Ikaw may pagmas. Sige, pagmas. Ikaw may pagmas kay. Vlog ra ba ka? Okay, good morning guys. Good morning mga katropa. Dagan yung gag. Tagawad first. Hindi ko ano. Ulit natin niya. Oh, mayor. Ito yung daganan dahil. 2 miles run. Pagkapuho na kayo, maulit na sila. Pero yan dah ada kayak. Pero iya pak. Karena kelingawan dia. Kalau amang anak kita maka kuhag viewers kana kay among kang istorya. Terus jauh mapa. Ano manipsi kay magda na kayo? Ay, isa na mura naman nakap. Mura naman nagnasa katong kuan nga ligoon na lang ta. Pero humok na sudlayon. Di, oy sakto na no, kay mabasag ayo. San. Ligo man di naman gupit, kaligo naman eh. Ayo ni muhang barbershop kay libre kaligo. Ano gina siya? Para humok sudlayon. Bas on gid na siya para humok sudlayon. Ano sa man kay? Ari na mo pa gupit ani barbershop ni. Ranspen kay pihan pa libre pas ligo. Ano gina siya? Para humok sudlayon kay abog kay ang buhok. Ito basak man ni kay tubigan una sudlayon. Ano mo pagbasak? Sana ba de? Gadig sagbot yung buhok. Di ba ka bantay ka ng basak nga. Og di mo sudlayon. Darohon sa una o sa sudlayon. Mura po na siyang buhok. Darohon una sa clipper. Ikaw man sudlayon na tubigan kay para humok ka sudlayon. Sana man nga sobra na tubiga nga halos na bala ibo-bo. Gamera na igaram nang need kuan. Basa. Ug naay patupin nimong kadingon, di na bus balik nimo kay ligo naman bisig di mo ligo, ligoon. Tandingan siguro ka. Kung may patupin nimong kadingon, di na balik nimo. Ano man? Ay, ligoon man nimo. Adto sila sa gawas, COVID sila. Gawas. Asa ba na di passport? Gusto nyo ng bason. Asa nga kita barbershop nga nakuha ni akong agi. Dire lang sa kan, tuang area. Kita barbershop nga inganing agi ha. Dugay man mo pud mahuman. Dugay. Matug sa parang gupitan na eh. Na ako magupit. Pas mo kita sila kay maayo mo kayo.
Dali na sila, kanay nagsunod. Hmm. Ako pa may mong kunhon, may magdina ako ang agi sa una. Yeah, technique para makadaghag agi. Inahin. Yan nila mga tagsaray ng patupi. Nahinayon wala. Para matarong yun. Anya, naitip. Bantay ka ng mga aircon nga barbershop. Hinahinay rin na sila kay para tipan. Binagwa pa yung nagsunod. Ano ang technique sa mga berbero? Ito na sangge. Di bitaw mga katropa, ako ano na pakatawaran niya kay vlog-vlog di ba, vlog-vlog. Tinoon na. Yeah, ito yung bawi na po. Yan na yung gituyo. Katawaran na mga katropa para ang mga barberong kauban ako makatawa ba. Ay, luhag ba kaya itong pirisingan? Tagam na yun. Tagam na yun kanina. Problema gitu. Gani ha. Lalapod. Huwag na mabasa, di ka. Madtod ka. Wow. Bay! Pagupit ka? Ha? Ano sa? Pagupit ka, bay? Asa, makuha nila niya akong agi. Oh? Oh. Asa sila dyan? Dudong! Ano po dari ko ano sa maning katong man sa barberuhan nga daghan man balhibo ning agtang. Pagali, ito ko na ng sublay. Naman eh. Mo ganing atong Natalapod bas una po ay di instant. pa madalas para mapilit na Ayaw na lagi magbasa. Pilit din sudlay. Alapod o, mga katropa o, yan na pong kuligoon. Ha? Libre, ari mo patupin niya kay libres kaligo. Ano day? Sila nagto na po Klaro ano? ipilit na sa dinoon ng buhok ron. Ay mo to diha mga katropa kay kanya mo pakatawaran niya, vlog-vlog ra ni. Vlog. Sana bali. Mga ka-barbers, shout out ko diha ni Kumparing Kanor, nasa Manila og na email. Okay, daghang salamat sa iyong pagtanaw. Salamat po sa inyong pagtupi kay way bayad. Ay bayan. Dawa, badang pitaka. At least sudo. Ay, so dito bayad ay ganina. Wala si puhon po kuha. Di ara dire. Kasunod, sir. Tres talaga. Di ay. Grabe man yung tika, uli ra bakas. Manang Ayaw na kapag yung mga taos